Welcome back mga kapuso din sa GMA Regional TV Live. O karong buntaga, sara nato ang mamahimong epekto sa sakit nga African Swine Fever sa mga baboy ngadto na sa atong panglawas. Daghan tingali ka nato ang maglibog kung unsa ang mamahimong epekto sa tao nga makakaon og karning baboy nga natakbuyan sa African Swine Fever kon ASF. Gani, dili ta kasiguro nga ang mga karne sa baboy nga gilutong sudan luwas bagikan sa ASF. Busa karong buntaga, atong mahinabi ang usa ka eksperto aron nga mohataw katinawan kabahin sa karning baboy nga giluto nga adunay ASF. Maayong buntag, Dr. Kanyal, ug welcome din sa GMA Regional TV Live. Hi, good morning to all your televiewers out there. Doc, this morning let's talk about nining issue sa ASF. Can you simplify this, Doc, alang sa ato ang mga kapuso? Ang ASF, isa na siya ka-virus sa African swine flu and most ang ilahang gina-target are animals or ang mga pigs. So rest assured no nga wala ni siya transmission from pigs to humans. Duha man na ka kuan good kasakit ang naa sa mga pigs, the African swine flu and the classical swine flu kanang ASF and the CSF. Ang both of them are virus actually, no? So ang kaning CSF na atay vaccine na pwede mahatag sa ato ang baboy, pero ang ASF wala. So all of this affects the pig, the animal industry, but not in humans. Since Doc, you clarified already nga dili ni risgo no para sa mga humans. But if ever Doc makakaon ka og infected na ASF infected nga baboy, unsa epekto niini sa atong lawas, Doc? Pero infected siya, slaughtered gyapon siya, nga ibaligya sa market, but it was not properly cooked. So, or properly cooked siya, wala gyapon siya epekto sa lawas sa mga tao, no, sa atoa.